man sir kani kapalit ko atong ito madula. Mutana po ko sa kauban ug unsaon niya kay aron para dili kita gasto. Sus, ulo-ulo pa rin sinatawanan ni snack. Sa mani pagkatong gulo ba? Ano pa nga? Nami to ang kanto, pizza to. Dagko kigdapan. Lagi padol pagid niya oh. Salamat sa Bureau Fire sa snack. Kok pagid. Busog nami sa snack. Salamat sa Bureau Fire and Malitbog Resident. Pizza lang sa